Paminaw na ta sa 90.5. Wow! The best! Sikat ka! Ang musunod nga programa usa ka bineran ang mga hunahuna, opinyon ug mga isyong gipangtuki iya lamang sa magsisibil ug walay labot kining maong subian. Mayong gabi ng suking tigpaminaw ni ining mahiglaong istasyon sa radio DYRL. Sa makausap pa kini si Pastor Mark Benjorot, minaw tang tanan diha. Usgi pa inyong radio kay kini nga programa maghatag kini og kalipay, kalinaw og mga inspirasyon diha sa inyong matag usa ka kasing-kasing mga kagud niya. Matanang nagpalanog na to din sa Dakbayan sa Dumaguete. Mayong gabi ninyo pick-up drivers, mga PUJ drivers sa tanan nga naa karon sa ilang mga panimalay. Mayong gabi kusgi pa ninyo og pahilo na mo diha kay sa di madugay ato ng paminawon ng pulong sa Ginoo mga ka-good news. Kung malimot na ay magpag-greet na to, i-greet na to daan diha sa Christ the King Church sa Batinggil. Sila ni Glendel, si Jessa, si Pastor Jeremy, si Jillian, sa tanan nga naa diha ron, Jinky, si Marvel, si Kuya Rimjon og ang tanan nga naa diha Jingle. Palakpak sa ta. Sana diya sa compound sa Grace Christian Fellowship, mayong gabi ninyong tanan diya sa Bagakay, Unabia family, Cayetano family og ang Bersilas family pod. Mayong gabi sa tanan. Dagwayan sa Dumaguete, kasikbit nga mga probinsya og mga kalungsuran diha sa Siquijor, diha sa Southern Cebu. Mayong gabi sa tanan nga gustong mag-greet sa atong programa sa inyong mga mahal kinabuhi. Gusto nyong i-texta na atay hotline number. Lista ninyo 0935-125-8045. Ako masbon 0935-125-8045. Pahihulat ninyo, text na mo. Atong basaho na, di madugay. Mga good news, pilahi lang ang panahon. Kung nagdaho mga dugay-dugay na rin lapaw na ta sa tungas tuig. Og salamat kayo nga kamo kanunay gyud nga nagsigi og sunod nining ato ang programa ang Good News sa Dumaguete. Kay kung wala mo, di po ni mahimo kining programaha. Aban sa tanan nga magkaigsuuna nato nga padayon pod nga nagsuporta og nagpaluyo nining buluhaton. Magulang day na human ang National Convention sa Fellowship of the Voice of Zion Incorporated dito sa Sulod Panbakong ug kadaghan nga mga kauban nato sa buhat nga ato pong nahimamat. So salamat kayo nga malampuson kayong mga buluhaton. Okay, so sa niaging Sabado doon na tayo bisita. Ang atong bisita si Kuya Edwin Borsilas og nagpaambit siya sa pulong sa Ginoo. Og dako to salamat nga kuan sa Grace Christian Fellowship na nay mga gipanggamit sa Ginoo nga kaniadto wala ni sila kaisog nga mapaambit pero sa pagkakaron ang ilang kinabuhi giusab sa Ginoo og makahimo na sab sila sa pagpaambit sa kaayo sa Ginoo ngadto pod sa mga katawhan nga nanginahanglan pod nini. Samtang nagplaster ka diya karon ka good news ato ang i-relax ang atong kaugalingon ang atong kinahanglan nga i-focus ang atong mga hunahuna kasing-kasing nga atos ning igahin nga para gyud sa Ginoo kining takna sa kagabion.
Ako magabasa karon gikan sa libro sa Marcos or sa sinulat ni San Marcos dito sa kapitulo 4 versikulo 35. Pulong sa Ginoo ingon din gipahunong ni Jesus ang unos. Sugdan ako basa sa 35 og nianang pagkagabi giingan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan, nagisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakyanan og hapit na kini mapuno. Ang panatulog lang si Jesus nga nagunlan dito dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka? Nga hapit naman kita malunod. 39 mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan. Hunong! Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus. Miingon si Jesus kanila. Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamo ipagsalig? Apa nahibulong sila pag-ayo og nagpangutananay. Kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod tuman man kaniya. Ang Dios nagapanalangin sa iyang pulong mga ka-good news nintak na sa kagabihon hisgutan nato kining pulong sa Ginoo nga usa ka istorya, usa ka hitabo sa diyang si Kristo dinhi pa sa kalibutan nga grabe usa ka experience. This is a mighty miracle kung atong tanawon. Na ako no mga ka-good news, mga suking tigpaminaw dinis DYRL. Tabok sila adto sila sa pikas nga bahin sa maong lanaw. Sa versikulo 35 kagabi naman ingon si Jesus, it is precise and it is clear, no? Perting tinua og perting klaruha nga niingon si Jesus, manabok kita sa lanaw. Problema ron kay pag-abot na nila dito sa tunga-tunga na sa maong lanaw. So pagkaunsa mga ka-good news nga duna may dako kayong unos, perting kusuga sa hangin. Unya ang ilang sakayan napuno na or hapit na mapuno sa tubig. Apan taliwala sa mga panghitabo at taliwala nining dakong unos, si Ginoong Hesus tuara dito natulog, tuara dito sa may ulin nagunlan. Nindot ang iyang katulog kay wa man siya kabantay nga gabagyo na ngani gipukaw siya sa iyang mga tinun-an ug ningon iyang tinun-an magtutudlo, wa ba ka mabalaka nga hapit naman kita malunod. Unya ikaw natulog lang ka. Matud pa sa istorya, mibangon si Jesus o humanyag bangon, iyang gipahunong, gisultian niya ang balod, gisultian niya ang hangin, nga kusog kay ni Horos niya hunong, unya ningon dahin siya, hain naman ang inyong mga pagtuo. Kung nakahinumdum mo itong nilabay nga Sabado, atong gisgutan na mahitungod sa pagtuo. Ang pagtuo mga ka-good news, usa ka butang or usa kini siya ka force nga diin makahimo kita sa pagtuo sa mga butang nga wala nato nakita. No, it is actually like we have this faith to believe in the supernatural. Usa ka pagtuo nga diin ang atong gihuna-huna nga murag dili posibleng mahitabo. Posible nga mahitabo kung naatay pagtuo. Na huna-hunaan ni atong padayunon kana nga hisgutanan inintak na sa kagabion kay sama ni ini si Ginoong Hesus matud niya sa bersikulo 35 sa Marcos kapitulo 4 ingon siya, manabok kita sa lanaw. Klaro kayang gisulti ni Ginoong Hesukristo nga manabok, meaning wala ni landong nga maingon nga sige inigtabok na to dito, di ta kaabot kay abot sa tunga-tunga na may unos, mga lunod man ta. Wala, kundili
it is very clear that the word of the Lord is saying nga manabuk ta. Dili kay mga lunod ta. Now, atong na kana pulong sa Ginoo. Unya ang pulong sa Ginoo, kung isulti ganina niya, you can trust and you can have faith in that word 100% that what he says will surely come to pass. Mao kana ang pulong sa Ginoo. Walay landong sa pagduha-duha, walay landong sa kining pagkadili matinuohon nga maingon siguro tang ay siguro dili man na tinuod. Makuan ra gyapon na, pakyas ra gyapon na. No, matud pa sa pulong sa Ginoo, ang Dios dili tawo nga siya mamakak. Kunong sa iyang isulti kana tinuod gayud. Mga good news, klaro kayo niingon siya, manabuk kita sa lana. That's the word of the Lord. Now, sa ato apod nga kinabuhing espirituhanon, mga ka-good news, daghan tang makaplagan nga saad sa Ginoo dinhi sa iyang pulong. Nga diin klaro kayo nga iyang gisulti, daghan kay siya gisaad, matod niya, tagaan ko ikaw kaayuhan. Tagbuon ako ang imong gikinahanglan. Pinaagi sa akong mga labod, kamo giayo na. Makaangkon ikaw kalinaw, makatulog ikaw takna sa kagabhion. Ang tanan nimo nga mga luha, matud pa niya sa takna nga maabot na ta didto sa kasal sa nating karnero. Matud pa sa Biblia, bisan pa ang luha sa itong mga mata, iyang pagapahiran. Every page of this Bible, mga kaigsuunan, na ay mga saad ang Dios alang sa matag usa kanato. Ganingon siya nga nianhi siya aron kita makaangkon og usa ka kinabuhi. Dili siya sama sa kawatan nga nianhi aron syempre pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Apan siya nianhi aron ikaw makaangkon sa usa ka kinabuhi. Og dili kay kinabuhi nga survival lang. Dili kay igo-igo lang kanang murag nabuhi man tinuod ka pero murag katunga ra po imong ginhawa. Dili, ingon ang Dios, I have come that you might have life and that you might have it abundantly. Mao kana ang saad sa Ginoo nga usa ka kinabuhi nga madagayaon. Now, kana pulong ba sa Ginoo or pulong lang ni Pastor Mark? Mao kana karon ang atong pagatukion. No, ang pulong sa Dios nga kun iingon ganina sa pulong sa Ginoo, we need to believe it. We need to have faith in that word that word will come to pass. That it will happen sa atong matag usa ka kinabuhi. The only thing that God requires us is that we need to believe nga walay shadow of a doubt, walay landong sa pagduha-duha ni anino sa pagduha-duha diha sa atong kasing-kasing kay ang pinakadako nga kontras atong pagtuo, mga ka-good news, kinig yung ginatawag og pagduha-duha. Right. Now, for example, mingon ko nimo nga ako kang depositoan og usa ka milyon sa imong bangko. Kanang tininood ba? Mayon ko nimo, I'm not joking. Ako kang depositohan og usa ka milyon sa imong bank account. Mutuo ka? Now, mabalaan ako kung nituo ba ka og dili, pinaagi sa sunod nimong pagabuhaton. Now, scenario number 1. Pag-ingon ako nga, hey bro, hey sister, ako kang gideposituan og usa ka milyon sa imong bank account. If nituo ka nako, ang imong buhaton is kanang wala jud kay pagduha-duha, wala ka nagduda nako kung tinuod ba akong giistorya or dili. Ang imong pagabuhaton na if you believe me 100% that I have deposited an amount of 1 million pesos in your bank account, ang imong pagabuhaton is you will go to the bank, get your passbook or your ATM siguro, unya withdraw na ka, withdraw siguro kag 20,000. Ngano man, sure man ka, you believe me sa ako ang gisulti nimo nga ako kang gidepositoan og 1 million. So you act on it. Unsa pa may kinahanglanon? So naa naman ang kwarta nito mga, so withdraw. Apan mailhan ako kung wala ka nito o kung mo ni imong buhaton. For example, after na kugsulti nimo, human ang deposito. Ang imong buhaton, moadto ka sa bangko, o niya imong i-inquire og tinuod ba gyud nga naay unod. Imong
imong susihon manawag baka ka sa bangko, or you personally will go to the bank and then imuhang i-check ang imong balance ug tinuod bang na 1 million, meaning you are doubting, you have doubts in your heart sa akong gisulti nga gidepositoan ti kag 1 million. Wa jud ka nito, you didn't act on it nga pwede na nimong i-withdraw. And many times sa atong kinabuhi, sa ato ang pagkatao, as human as we are, there are things in the Bible nga klaro na kayong human na gibuhat sa Dios atong matag usa ka kinabuhi. Ang problema lang is we always have a doubt sa atong matag usa ka kasing-kasing. Instead of like believing it immediately that it will come to pass, ang atong buhaton is tinuod ba kahani? Nana ba kahay na milagruhan sa Ginoo? Nana ba kahay gitubag ang pag-ampo sa Ginoo? Terminal naman kanya ako ang sakit. Tulo ka bulan na lamang ko giingnan sa doktor, patay naman ko. And then you read it on the word of God, ingon po lang sa Ginoo nga by His stripes you are healed. Ang problema ron dili sa pulong sa Ginoo, ang problema karon naa sa imuha. It is like this, mga ka-good news. For example, kita nakabalo ta tanan nga diin ang signal sa TV naa sa atong palibot tanan. It is in the atmosphere. I mean, it's around us, no? Na diha. Unsa may, di ba? All those stations are broadcasting. For example, sa radio, no? Ang DYRL naga-broadcast kada adlaw. Now, ang pangutana, ang tanan ba makadungog sa broadcast din sa DYRL? Of course, dili ang tanan makadungog. Kay nga naman, unsay problema, siguro di sila maabot sa signal. Naa sila'y cellphone, naa sila'y radio, apan ang problema, wala sila'y signal. And then, pinaka-worst is, kada adlaw ta din gasibya, walay bayad, apan ang problema, wala kay cellphone, wala kay radio, or anything nga kahimanan nga pwede mong ma-receive kini nga broadcast. No, wala kay antena nga pwedeng mo pakusog sa signal. Now, what I mean is the broadcast is already made. Nahimo na ang signal na sent na napadala na. All you need to do is tune into that station. I mean, you need to have a receiver. Usa ka tigdawat sa mong signal, mao imong cellphone or mao imong radio. And I really believe that in spiritual aspects sa ato ang kinabuhi, ingon ana pud ang gakahitabo, mga ka-good news. Ingon si Jesus that by His stripes we are healed, that He already met all our needs. Tapos na, human na niyang gitagbo ang tanan natong panginahanglan. Meaning, like this, no? The broadcast or the signal sa mga network, sa TV or sa radio stations are all around us. All you need to do is tap or connect or receive, ana. And then, that's what we need to do sa ato apod. We just need to receive the word of God. I mean, to believe it inside our hearts. Atong tuuhan, pasudlon sa atong matag usa ka kasing-kasing. Kaysa dihang ato ng pagkabuhaton, mga kagudis, humana na namatay si Kristo, humana na laburan or nakaangkon og labud ang iyahang kalawasan. Aron nga kita ma-set free, aron nga kita iyahang maayo, mapanalanginan. Ang problema lang, maybe our receiver, ang atong tigdawat, unsam ni ang atong kasing-kasing, we still have that doubts inside our hearts. That is why we are not able to receive what the Lord has done to us when He died on the cross. Imagine this situation. Ingon ang Ginoo, manabukta. That is precise, manabukta. Wala siya ingon, manabukta, abot sa tunga-tunga, mga lunod ta, dili. And then, usapag yun din hikabutang, gusto na kung atong hatagan o pansin, nining takna sa kagabhion is, ningon din 37, unya mihuros ang kusog nga unos, og tungod sa dagkong balod, nasudlag tubig ang sakyanan, og hapit na kini mapuno. Now, huna-huna ako nun kakita sila, nga dagko na kayong balod, kusog na kayong hangin, unya kakita yun sila nga ang tubig gasulod sa ilang sakayan. Basic ayo ni, kung atong huna-hunaon, di ba, ang matag sakayan, doon nagyod siguro po na kining mananagat sa sakayan, agi na sila dala nga timba, or I mean kabo ba, na kung masudlan gani ang sakayan, siyempre, naakay kabo, aron imong ihawas.
Pero kining klase sa mga tinunan, tanawaran ni. Di ka kabasa nga, pagsugod og sulod sa balod ngadto sa ilang sakayan, di ka makabasa nga niingon didto nga og ilang gihaw-asan. Oh, ila ra pong ipasagdan ang ilang sakayan nga mapuno ug gahulat ra pud sila kanusa sila mga lunod. May na lang gani kay na ay manluluwas nga nakasakay sa ilang sakayan dunay Kristo. Now, how many of us mga ka-good news nga we are like this? No? Nakita na to nga ang panghitabo, it is affecting us. No, nakaapekto na nato, nagkasulod na ang tubig sa sakayan. But we know that we can do something to get it out. Naon tayo mabuhat nga ang tubig, pwede nato nga mapagawa sa sakayan, di ba? Kini bang ginatawag nga initiative? Pwede nga atong buhaton na atay kaugalingong kartiyo o huna-huna. Nga diin pwede nato nga sugdan og kabo. Aron di pud mapuno. Sa po na yung mga tinunana nga nagtanaw ra po sa mga balod nga nisugod og sulod sa ilang sakayan. What I mean is, there are things in life that we, ourselves, no, kita mga ka-good news, do na tayo mahimo. For example, dagko kayang balod sa mga problema. Now, dagko kayang balod sa pagkawalay kwarta. Dagko kayang balod sa mga away, kagubot, ganaas panimalay. At kabalo ka nga, it is affecting your boat. I mean, it is affecting sa imong pamilya, sa tanan nga mga buta nga nagpalibot nimo, nakaapekto na ni sa imong personalis, sa imong mga anak, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga silingan. And then you are there watching it to happen and wala kay gibuhat. Na ako no na makabuhat unta ka, di ba? Na kay mahimo. Unsa may ako mahimo, pastor? You can pray. You can talk to God. You can kneel down before the Lord and then ask for His guidance. Ginoo, unsa may buhaton ako ani Ginoo? Ay wala ko'y mahimo ani, dagko na kining problema ha, dagko na kayo ni. Try to hawas the tubig mga kaigsunan. Ay tuguti nga mapuno hangtod nga malunod na lang gyud ka, no? Daghan kay na mutuo kag sa dili, daghang mga butang, mga circumstances atong kinabuhi, mga panghitabo sa atong kinabuhi nga kun niak lang ta or nibuhat lang ta sumala sa pulong sa Ginoo, we can be saved, we can be protected. But sometimes ang atong buhaton isama lang aning mga tinunan, will let the waves, the water come inside the boat and wait for the boat to sink. May gani kay at the last minute nakahinumdum sila, uy naaman ay Ginoo, naaman ay Jesus natulog ra dito. Una-una, why Jesus is sleeping in the midst of the storm? Wala na nagpasabot nga si Kristo wala sila gitagad. But si Kristo natulog siya because kabalo siya nga these people, if they realize that they have faith that can even move mountains, di ba? Yung sa ingon ng Ginoong Kristo pagpukaw niya, gipahunong niya. All he says sa ingon ng Ginoo, hunong, balod, ang huros hangin, ni hunong. See, ugon sa gingon sa Ginoo. Ningon ba ang Ginoo, may ragyod nga inyo kong gitawag kaya mga matay ganito mugwa ko nyo tawag. Ningon ba ang Ginoo? Dili, ingon ang Ginoo, asa naman ang inyong pagtuo? Asa na? Meaning, nganong wa man nyo gamitan na man ninyo. Nganong wa man nimo gi-aplikar ang imong pagtuo, taliwala nining sitwasyon sa imong kinabuhi. Nganong mang nagpatara ra mo, nagtan-aw pud mo nga kining mga tubig, kining balod musulod sa atong sakayan, hain naman ang inyong pagtuo mga tinunan. And I believe that God is also saying to us right now at this moment, moingon siguro ang Ginoo, hain naman inyong mga pagtuo, tuo magkamo nako. Ngano man nga nagsigil mo gyango diha, sigira mo complain, sigira mo kabalaka, sigira mo ka problema, ni amnon takos, sangpit pod pag may time. Mga ka-good news ba? Klaro nga pagkaistorya, no? Si Jesus, our Savior, He has finished everything. He did a lot of things para nato. And every page of this book, the Bible, are all His promises. Ang ako lang na ikadasig ninyo is do your part, because in every miracle, ingnon ka na ako, in every miracle, God has a part to play and you have a part
to play as well. Sa matag milagro dunay bahin nga buhaton ang Dios. Apan duna po kay bahin nga angay nimo pagabuhaton. Di ba mo